Guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot, guys, of Digo City, Davao del Sur. Merry Christmas. Oh, may buntag, ma'am. Kung sa'yo mo pamati? Kuan magabi dili kay ko tulog kay init akong very unan na Init ang lukon-lukunan. pinak ko diri batang mulmul. Murag ngul ang batang. Anduha? O sara ka side? Duha oy diri. Murag galahawak na, ana, diri tanan. Oh, Sa dapi-dapi. Maniyuran mo ka. mari. Kasi may tinuod na ng pinuo. Sige, sa pagyan. Lagi ni akong diri murag kanang nakiti akong diri akong mulmul. Galit mo, mula siya ka ng murag tusok-tusokon mo. Sakit na isa lang gud ang sakit. Kaya mawala ra pod nya Oh. bakit ko kalit titik man. Ang sa pagyan. Init ako. Kanang init lang akong luta niya bukas lawas. Bukat ang lawas, init ang lok. Batang. Wala yung pinakakuan dyan. Kaya mawatan ko gusto. Kalingkod ko, magkinakain ko kabalik inilog. Nagkabasa na kaghapon gabi. Imasa, hapat, munas, ligo, hindi ko magtrabaho. Basta lang yun ko ka ng masulan. Anara. Basta lang ako tiil. Magkuhan man ang lugar doon, magbaha-baha ba niya, kanang mga bukod tubig. Kanang ko na mong dipuyan yun, magkuhan yun na, magbaha natin tubig. Para mabasa kita kung tiil sa pag-iin ako. Walay laing nagyanan. Wala. Para niya ama, maglunok man. Kanang murag na yung matangtungan. Ana, wala mo. Mabasa dyan. O niya, amungan naman sa gawas. Naman sa Okay. Asa kanyang address gani? Marayong magsaysay. Barayong Magsaysay. Ayan guys, shout out sa taga Barayong Magsaysay na si Ma'am Dari ato ang tabangan inabanan sa pagkamos Ginoo, no? Eh di man makaya na itong kita-kita. Nahilot ka gagap? Wala pa. Wala pa gyud. Kinsa na itong kita na? Ay, ikaw, hindi pa nailot na ko. Oh, maganda no. Inom daw ka itong marag nagsabay mo dito niya. Ano? Yeah, so atong tabangan si Ma'am, no? Mama Ayo kay Pasko na biya. Merry Christmas, advance, and Happy New Year. Merry Christmas dang! Ano, tanaw to sa kwan dali para makita ang ganda. Para makita ang Ngayon ang call. Dali, para makita na. Ano? Oh, dara, nami baby. Oh, Merry Christmas, baby. Hello, baby. Na Merry Christmas. Bye-bye Mama, po, Papa. Bye-bye, Ting. Bye-bye. Bye-bye. Ano, sige. Na, Merry Christmas, Barayong, Magsaysay. Ah, sige, balik dito. Kaya para makita ang rang ka. Balik dito. Basta ginutot na kong apel. Sige niya, shout out no. God bless sa inyo nga taga Barayong Magsaysay. Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyo ha. Wala na yun, di na yun mapungan, no? Naman lang yun, basig na may pang-litson, no? Karong 24. Niya, hinahin. Oh, anak yun, makitaan dyan, pero di masugot og ihawon. Nya, sa ko mga viewers outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang Singapore, Malaysia, India, Indonesia, of course ang Pilipinas. Maraming salamat. Og sa lahat ng OFW, Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyo. God bless sa inyo lahat ng mga OFW, no? Lalong-lalo na yung mga kauban ako sa taga Qatar, no? Ang akong kauban sa Qatar. God bless sa inyo. Kumusta na mo ba sa ITCC company, no? Ug sa kuha pong kaubanan sa Saudi Arabia, sa Albawani company. Ayan, God bless sa inyo mga kaubanan ako dito Tramante. God bless sa inyo. Of course, sa mga nagatanaw sa kuha kanunay, naga-like, naga-share, maraming salamat, nagasubaybay sa kuha. Maraming salamat sa inyong lahat, no? Sa lahat po nag-comment sa YouTube, maraming salamat sa inyong comment. Comment lang, gusto mo magpa-shout out, comment lang. Yeah, of course, nag-comment sa kuha, ang taga-asa ko, taga Digo City ko, Davao del Sur, Mindanao, no? Digo City, diri sa Barangay Sunuhan, Rabina Compound, First Ram Street, Rabina Compound, Digo City, Davao del Sur. Ayan guys, nga kung naman makig-friend sa kuha, na ako'y Facebook, Eric Hilot ang traditional, o ang Eric Hilot ang binisaya. Ayan guys, so ginagamit na ko ano yung video sa Eric Hilot ang binisaya ni pasok, no? So ayan guys, so maghilot ako guys, shout out sa taga Barayong Magsaysay, Davao del Sur. Ayan, sige. Yan guys, please subscribe po para madagdagan yung subscriber ko.
Eh, Sakain na kamay mambre. Pwede ka na. Pero ka mas kuha. Okay na ka na. yang itu loh. Ya, anak sa kuda kadali daw ha. Agak. Kadali daw sa tanong sa Hmm. isda. Hindi lang, kulang to, ito. Lahat na pala gamay ka. Lapo mo ko color ng isda. Natapan. Eh, fish? Fish? Fish. Oh. Ito ng pangalan. Rosila. Rob. Rosila. Ang sounds pa. Ali. Ako lang. Ya, ako lang. Bilis mo. Ano sa isda mo? Nandun ka sa green mo. Green ito mo. Nanday na balito. Barato rin noon. Tuluan ng red. Puro 100. Raso nila kayo. Barato rin na siya. Nagtirban ko ng maya. May pagod kayo. Ito una, tag-minta ang isa anak. Bagong gawas na 20 pesos ang isa. Karang kay naghanamang ng dark bread. Mahulog na lang tulo ng bread. Pero mga gagmay anak na niya. Di, ano ito na? presyo, kay Jace lang isa. Kana, kani 15. Adili, wala pa lang nakaanak. Wala. Kani mga murag burering, kay Jace na. Tuloy. Di color lang, burering na. Dili gani, matay rin. Kuha lang dyan na siya. Kuha. Patay rin dyan na. Kuha naman na siya, dekorasyon naman. Dekorasyon lang dyan siya ba? Panguha sa mata ni mo. Oo. Nalingaw, labi pag bata. Malingaw lang mong tanaw. Ano ba? Matay ng tunggol face, dako na ang matay. Kani sa ibang kurong, mas taas siya o resistensya kaysa goldfish. Mas taas o kinabuhi.
Dali kayo tumatay na siya. Uy, si Jim, matay na yan. Nailisan ko ng tubig. Ilisan. Pagpis kayo, malukong mo kayo dapat. Kaon. Alas pinag-20. Man, Dili. lead lang mga siya. Dapat kili. Nagod yapon ko dikit siya nga paraan ng man ba. Wala yung boy ng anak. Asa to ka tubig kahilot na rin. Ah, Naglaba ka ni siya, dagang kay Islam nga. nagagayo. Oo, wala man ko siya kabalo nga. Pahilot ko kay kalit raman ko kung bisisnan nga. Pahilot ko. Nga. Asa dahil mo may mga. Huwag din ang pagyo ng hilot ko. Tapos say, kuhaan. Dahil sa ako kay pahilot ko siya. Uy, mahilot ay kamang. Uy, kaya nakapanguan man siya, nakapangwaswas. Nga. Naluwag kayo mas pinikap. Oo. Luwag. Luwag kayo. Hindi na ako siya maka kuhaan ato kay Ang daghan kayong boto raman po na dayon. Ano, man to yung motor. Raman to yung motor. Pero, kulang may pinag-milot ng mga natin. Milot. Kulang po. Ano ko na siya, kanang grabing trabaho tuha kayo na siya. Tubihan. Laba, grabing daghana, langhan. Boto. Ilan sa taga-adlaw ani usa ang kaligo. Karon ang gugma bawal. Oh, saan na tayo? Saan kayo? Bulang itong palit sa kagutro ka. Nagpika on jud. Gamay. Kita bantang jud. Dia anak kena tubihan. Ano man nakita ko Mo na sa kana bitong mahago sa mamaya. Pagundot nga mo. Milot. Wala siya. Ano rat ba? Samot ang ligo kagahapon ah. Sakit ka na. Ah, kira ka. Ngayo. Wala na ako ngayo. Oh. Ang gutom na rin siya sa'yo. Parang rot yung buhok. Unom na. Gamay ra man ay ang kaon ganina. Unom na. Gamay ra yang kaon. Bisita daw sa Islam.
Wala ka lang gatas. Asa Pa. isda Ay, yan. painom. Painom mo. Nahurot niya ako isap na ako. Painom lang din. Hindi ko maghilo to na to. Park. Nanin naman pa karon. Pwede na law. Gabi mo kuan. Sabihin ako no. Kada gabi na. Mm. Di ka na tungkol. Moto lang din tanan nga. Kaso pagsugod parting bisiyas dalan lagi nagpasok sa kalsada. So, Nakana mo to. ha? Ano mo itong opening diha? Wala. Ako kay di mo biyahe. Oh. Bubot kayo? Pati ko buta wali ko mo agi sa poblasyon sa kalsada Yan, dia. nagparit pagil. Pero gani. Ano ko di mo ko kagi at uyok me. Gikan Ada dito sa kagi me dito misa to. gikan sa Gmall. May starting. Jadi mo dito sugat. Ay, sugod dito sa Gmall oy. Dito ting kuan na. Dalan. Pati ta tika diri lagi na agi mga sakinan sa Gmall pagkawas. Dago na dago. Oo. Dito may ato sa park. Dari pa may kagi sa Rizal at uyok. Sugod sila og parin mga alas 6 siguro sa hapon. Oras 6. Basta laging kalsada burag. Silbi Ay gani kay wang bulan ko alas 6. Oo. Di ulan alas 8. Oo. Kung di ulan pag alas 6, Impas. impas yun. Basta kita. Basta kita nan. Di, di kasiga. Basta ang fireworks. Mga ganun ko yung sada yun. Orang pulang ko masih gutom ko. Ito, ano ka sa nagsisin? May kaon ako eh, sobrang sa kabok ko eh. Naku, Hotdog man ay mong siya. wala na eh. Na. Piso na lang din na hapdos. Dos, piso na lang. Bayan nito. Ano mo maramang ang tangon una nga. May pa bayad to. Dili na sa kabok bayad. Kau na lihat, ayo pala kau ha. Ako ko bayad sa atas na kilang bayad na to. Hindi yun. Ako kay Hapdos piso. dulu ko sa mama sino. Sa ito no? Oh, Ha? Singot ang ba? Alay, ang mga takong kanan sa tubig. Buknaw na yun ang siya niya. Agas ang niya ang tingog niya. Ang siya mag-ay. Kapag ang mismo kay pamamagitan. Wala mo ka. Ah, Wala mo kakatigang. Bayan mo kakatigang. buniti ba kamo ko bayad? Ay, paghawa dah, ha? Oh, likod lang. Tanaw na naging peace. Please subscribe po. Merry Christmas. Puyo lang yating ha. Ay, gani kuyog. Wala may mabantay anak. O, di man. Wala. Kay nung akong anak na lalaki, di man pagkasalig anak. Mama anak niya, trabaho man. Kaya papa. Pat pa na kabuhan ng suwa. Oy! Is! Dili! Ano? Bawan. Oo, nainakul no. Sila may cool. Awa na to kanina na palong. Ang TV. Hindi yan Oo, ang TV. Iwo, nagkipaw ang TV. Bukod na siya. Kaon ako. Ah? Kaon ako. Ito nininit. May aso na. Nga na Lahi ng dalan ron kisa itong 12. Ah, Atong park. Grabe ko sa buka. Hindi naman, hindi pagpagian ng... kalau kanto, utol man la. Ito ka, magpapos man ka. Padali ka, magsulog ka. Adi lagi ka gusto nga. Grabe yun. Kalau lang estrada, na yung anak, kakinan, makarasot, kay distansya mo. Luwag man. Luwagan man nila. Di lang yun. Dapat sa dilang ng batang bukod. Makalusot lang. Pero di kayo kakaatog Rizal. Hmm. Tuyok na, tuyok.
Yup ka. Nasa pwedeng lo. Grabe lagi ka. Ayun na. Tuyo ka ito sa kwan, tuyo ka ito sa ling. Nami ato dito. Hey, dito sa tamlusob. Adi ano sa hagdanan. Kati medyo baga. Jadi raman ito tagidigos ang anak. Ang daghan mga dayon to. Dayo no. Hmm. Pagkakadiri lang, di na. Dili makay mangwa na taga dire. Di na, tanaw mo tao, kadiri na, ay kay ada, kaya naman diga. Sa mga dayuhan, kay lagyo. Ano nang iba sa mga tao? Gani. Pungan, usay mga attire. Yan na tayo may mga customer na to. Adto diri ko kay maluag gitaro. Hmm. Adto ta, adto jud. Ligaw na yung tao to. Bitaw eh. Kasi ito nga, uli mo barayong. Dili na ka. At taligsik sugod, hinahinay po may sibat. Hmm. Ego gid nakasakay, pati kusuga. Puno ng munisipyo ato. Wala ka ulan dito? Uy, ulan diri ra. Buntag pa rin ako dito. Galama ko dito dito. Abog eh. Andaran. Blessing to. Baka siguro. Sige, lahi mabisinga kada gabi naman. Pag human atong 12 ba no? Oo. 12, 13, 14 kada gabi jud. Hmm. Kadali lang. Hindi na ako ito. Pero katong 12 pati kusuga to ba? Kato ko sugod. Yabo gyud ba? Yabo ba no? Baha sa dito. Ala, nakita yung mga ulo. Tutan, mangyag tutan. Sige, sige. Nakita yung mga ulo. Ulo, oh. Oo. Lo. Saan ang bata? Nang magabi iba, init ay nakakulukunan na, magay na siya. Ang Init. imong dugo ano ma'am, wala na mudagan. Ay, init nga. Ulmo. Kumbaga nagpundo siya ba, di sa kadagan, mura pag iungot. Hmm. Ubirit siya. Tuko ka to, sa init na. Ubirit mo sa dapat, pag mag-circular, good, yuda. Kaya di mo sa kalahos, kaya murag, amay kuhan, amay pared, di kage. Di pa natin nang iganga ron. Hmm. Makan. Lingkod lang, lingkod. Tawag lang lang yun. Ayaw, kagilot mama. Ayaw. Hmm. Uy, Ay, kita, ay. yan, yan. Yan, yan. Kaya ang piso. Kung nagnilot na ko sa una nga, Mario kay daan dito sa nagingon nga, kaninong lawas, patatong tandog, ko ni kay mapunod tanong mo, balik ko mo para lain. Ang lang yung tatong tandokon. Kani sa tuluan na na siya. Niya Yeah. kay, ay, mabubag po na iyang kamot. Sa diri, oh, tuluan niya, kani mo yung manilokon na rin kay, Lingkod lang. para di na Ikaw mag-antay lang, ni ikaw. diri kay, kwan daw ba, kanang, gutay daw magbibiyahe, hindi pa kung nilot. Kaya kay, bukar po na niya katritis. Kape ni oy. Oo eh. Yan, lingkod din. Ay, Kauna, wag yun eh, nagatukar. Kasi kaya man sa akin na nilot. Kaya karoon kaya, bukar na niya siko, yung punsong. Sige, magubag-ubag. ali. Wala ko napapahilot niya. Ang spaghetti. Guys, spaghetti ma'am. Ala. Na, Kaw. Beer. Hmm. Beer. kaunon anak niya nga kanang mga dessert ka na rang makaroni. Kaya spaghetti na kaon. Legit lang. Sige, sa kaw na. Atong pagbunya ka rin, spaghetti man, kaw na. Anak niya ha eh, kanang makaroni lang. Oh, karon ni kay kaw na siya. Hmm. Birthday soon. Lechon lagi, bisita ni lechon eh.
Abot na mo sa nang litsong dugupon man no. Ingana jud ko. Pero wala man mudugok lagi nagtuyok pa no, nga puti Oo. pa kayong lawas. Grabe dugok muna nagsislitsong lagi. So sa puti ba mo pandugok? Ah, wala pa kana isya nang lamisa. Kaya kanya na mara kini. Naga ni Mika, may mga punsa mo, maglitsyon ka, may mga gani, wala, kuhan lang, awag. Isda ra ay wala. Patada ra, oy, kanang lapa ra. Ay, madiday, maglitsyon. Kami, mundok-mundok ni Di litsyon. gawas ang lechon yun man. Di pa guna to na madali ang kaon, gusto ta mo kaon, di pa dali kay mahal. Napalit kay kinilo. Kaya ka naman kung mag-lechon ka birthday, libre naman. Libre na, makapatuyan pagkagbalik. Yan kay libre mo, magana. Kaya mga di mo ko kakapalit, ang balita dito sa kilo, kasayang. 650 biya diha oh. Ang, Lechon, kilo. mahal, ay. Oh, 650, ang isa 600. Mahalay. Nga, balik na kayo sa kilo. Ito naman ang gamaya, kulang man ang upat ka taon kaon. Kulang na ba? Manimig ko lang dito sa kung kaon. Isa, Ay, din. ikaon magkukusulit. Sulan. Hindi mo itong kaon. Dito na. Ikaon magkukul, kada aton ako dito. Paksian man. Dito dito pa na ka. Ipanin, anday kasi asawa dihay nga, wag ka ni kaon daw, ni litsyon. Hindi siya may wala. Ako ni kaon ko. Sayang ang handa, gawa siya kataon diha. Natutok na gito sa isdaw nito. Wala natutok na gito. Yan ang dakpon. Ako litsyon, o kanang limpo, mas ganahan ko sa limpo. Oh, lami ang limpo. Oh, di ko na litsyon kay. Ang lami sa limpo, kung gamay lang hindi mo kaunon. Oo. Kanang murag nakulang ba? Alam ni adyo. Ay, wala na lang, wala na dyan. Murag na eh. Kami nga ng limpo, ay, dito ko limong kontrol, tangan limong suka, gamay o lamas. Kami, Ang masamot sa kalami. Oh, Ano kayo? Mamali puro tani. muna ako ganahan ba? Palitaw niya. Kaya palitaw na to isda o limpo. Lami ang limpo, oy. Kanang lechon manok, baboy, nga lechon. Hindi, basta lang. Pareha day tamam kay kanang litson. Ganahan ko sa litson. Kung imo pa yung ipaksyo bitaw, sa ako ala ka kanang litson naman na. Imo pa yung lutoon, alamian na dito eh. Bilisan ko, mura ko kabuko, maganahan. Nya, mais sa ganon. Ako. Mas kanon kinamot Lahat tayo. ng mais ka mura man hindi mapusog. Sige naman lang. Dako imong kaon ba? Oh, mudag. May luod ba no? Wala yung Tulay pitli. Dili sa mo bigli, mo away pa. Pero Pero gumay awa na. wala. Dali ka. Dali ra mo. Dali ka May ma... tayong mais, oy, labi na pino. May paglamit ko kalaw sa mais niya. Lechon ko daan. Nagkuy ka. Kung sino balik-balik, sino balik-balik ni tawanan eh. Lechon, kinilaw. Maglitson puro tani. Yay, Ay, grabe. Limpo, oy, wapo man limpo. lami ba talin ko? Na. Tapod, sa kaon igda agoy na unsa mapriso tani. Siyaro, dili ma, kuan, ma-blooming. Tulog, kaon. Kaon tulog. Nanambok kita urong ka din. Kaya, nanambok. Hindi, lahat may lawas ron. Dili na Nasa kayo una. ka, gayot man ka nung pag-ari na ko primero. Payat mo sa to. Oo, niya, karon dili na. Payat Japon siya, pero lahi na nga pagkapayat. Prato. Di man siya payat, tawa yung bukto. Oh, buktol, lagi ba ilan, just buktol. Ato pag-ari na ko diri nga, kuyos na niyang bukto. Niyang naw, kanang murag gayot pa. Stress. Oo. Karon wala na, Para di na nag-vitamins ka. May pang bata, kung balik ako sa bodaw na. Kalami, mag-dakpon. Ayaw, di ko mamay. Dili niyang gagmayo. Na maglalong. Ito na isda oh. Peace. Galing ko na dito oh. Tuloy na ni. Magdiwanan na yung ko. Duha na. Yung pagkabulan mo sa simula. Pagpani kabuhan sa kuha. Diyaan sa yung mama kay trabaho man yung mama. Nasa mama ano ko luwas. Lagi nasa Davao. Resign lagi daw na siya kay mo abroad ko. Oy, ay pag-abroad oy. Nasa abroad kay hindi ka daw kapayag income na rin ko na. Ayaw kay daw sa baka TV. Basta magkakaon lang, ba'y sagot? So, nang mangarap Ayaw, dili. Daghang kwarta oy. Wasa nga daghang kwarta niya. Tanawa lang. Mabiyaan. Sabi tao mo ang agaw diha. Tanawa lang. Ayaw. Ay! Ayaw.
Kaya dugtog ka mabuak. Mabuak na. Matagbang kita po close tubig. Dito pa pa to. Tanaw lang, tanaw lang. Tanaw lang. Kung na isda ron ang bakna. So guys, please subscribe my channel. Merry Christmas. Tanawa lang nga yung pagkakapa. Ayaw ang kaka. Ay, mabuak na. Tagbaw kay kulit ng isda ron, mamaak naman na. Kakan ka ron dia. Dako-dako kung buhag guys tubig ani. Ayaw kita, hindi ka Dako. ha. Pila ko na kabalde. Dugay kayo puno. Tanaw lang, anak, tanaw. Tanaw lang. Tanaw lang. Yaman Di ko ba magigil mo gud siya. Diyan ko dito. Lami jud kayo. Dakpon ba? Iya yun ang una, iya ang dakpon Mo gani doon lang jud kayo try ka mo. Gaya ka mo no. O dili ko na dili. Oh, lagi niya. Dili kinay bildo na. Mamaak Ako na. na doon lang jud kayo. Akna, tama, tamat ka ba? Ayun. Katawa gud siya. Kasabot jud siya. Ah, dire na di na pwede bawal. Hatlo kong isda. Bawal ha. Bawal na. Malipong isda, malipong. Panaga malipong isda to ah. Matay na Wala kong isa, psh, wala. Oo. Pag haktingan siguro na ba? Kayawan gud. Makuratan man ulo. Pagkadong, kaya basta kung manong, nang lutaw ng isda, nabungog. Tanaw lang. Kamu kita dito na. Ah, lingkod sa lingkod. Oh, lingkod lang niya. na. Ikot lang Ah, yan. very good, very good. Magkaon lang kaon. Gapo ra bag in art. In art ra bagaya. Ikit panuhoton kay in art. Nya pa ni bili mo lek eh. Gaya mo ko. Ito pa na siyang agaw lola. Ato pa din sa Suray pa din is Digos. Dia sa Basta dia. ganito na bitla to. Jahil. Ram. Dool ra dia ro. Ngana jahil bala. Ah, Dool ra. manang agaw mas kasi na namo. Diya sa likod. Oh, nakluyo yung balay. Singo lang. Si Juanita, Bonita. kanang ayang apelyido ko an Solamo. Wala man na So, yung mga kulod-kulod pa. wala man na yung mga anak na tuwa sa Japan. Siya rin bilin. Pag narabay abroad nga anak ko, maingon na ba din, uy, yahay, naka. Hmm. Say hayahay ko tawag mo kinadawat. Mao ba? Ano man yun? Ano mo may niabot? Anak kay anak siya, wala man kabalay ang anak niya. Balay no, kung tingnan ka ba no nga. Wala kabalay ay. Ngayon para ba kag Japan, di na ba nagagmay sweldo? Ang gagmay sweldo, klaro, Middle East. Ana, gagmay kina Middle East. Nagpo ng Japan. Japan nagko na. Daghan mang naka-ato Japan na pa nakuanpod na. Dai. Kwartahan nila pintanan. Murag. Nagawid lang. Nah. Kasi nagkagom. Na, kay siya wala man makabalay ang anak. Kaya man ang anak na Rugay na. tugay na kayo eh. Pila man 5 years. Na, di kay 5 years lang na ang kanang yang anak ng ibilin diha nga ang amahan anak hapon. Hmm. Gamay pa kay na murag siya ay nagpa-eskwela kay kanang kinder karon nag-college na. Wala ang hapon siya pa dali wat makabalay. Oo, gapon ka. Ay. So kapag isa na Pero na yung mga service, ana. wala. Kasi magmagmalay lang ang hapuno. Hindi, nalago na si. Naminyo naman po siya kusap dito hapon nanay anak do kabuok. Ito dito. Oh. Ano anak pabalay yung mama niya. Grabe kita man dai dire no. Ha? Inig ko Ah. sa YouTube. Iya ba? Oh, mama ni siya, kaya nag-video na to. Oh. Nano po ka sa YouTube? Pero katong akong Katong gihilo to katong permero dire kay namin ni Kumi dalo si mama. Hmm. Ano si pilot ka ma? Uro sa kabalo kita di isa po ka anak nimo. siguro si Jinky. Si mama man niyo nya nagpalo sa kuha. Ah, si Jinky to. Nung sa Ikaw Davao, ikaw ni ma ana sa ikaw mo ni ma. katong dito sa Davao nagpuyo niya. Amo siguro. Oh, si Jinky to. Nya ni palo siguro siya. Oh, kay YouTuber man to siya. O YouTuber. Mm, Oh, kuwan man to. Lager man to. kinakabasa ko man ni Kumi siya. Ala si mama man ni. Mangho to ato nagpahilot ni Ah. Tere. Kaduha to ng bata. Wala ito sa kabalo napahilot ka. Wala ka na to sa Davao nagpuyo. Nga nakitaan ka. Oh, ya karon ana diya sa kuang doon eh. Manhin na. Ah,
Galigyan nila ilang balay dito. Mo to naga-YouTube dili. Moto siya, lagi. Nakadawat mo to. Kadawat to niya, ako sinundang na siya. Kapoy. Nahanap ko doon yung kuan, chamit na sad. Chamit na sad siya. Kinalaman ko sa YouTube na maadyo kay i-upload. Oh. Kahit ang sakit niya ba na wala na kay isang padayon. Ako dili lang jud kay makuha kaya nga akong gina-upload mo maning hilot permanente jud siya. Dili na ka mo kuan ba? Ato kami kita pa man siya. Oh, mangita pa man ka kuan. Ano ako hilot sabay-sabayan na lang po na kung ay mga event, sangit-sangit ba. Mhm. Nasa si Nina. Kulang nyo. Kulang ko. Ano yan? Nakaraghan na. Atong pizza 12 na. Sabi ang sama na. Dili lang. Ayaw pin. Ano sa Rizal Park? Atong 12. Kulang nyo. Kuya kaniya o. Oh, dosing. Oh. Ini kaya akong bata ulit. Oh. Unsan na sa to? Unsan na to? Dagan kayo. Yoga narbaday kuan baboy sing. Nalilitsyon dia. Ano, Ditson. Nalilitsyon dia ba? Nadia, na makita ba to? Kuya lang dali. Uy, yo. Tangan na to, tangan to. Nang TV tanaw ay sige. Gaya rin ko niya, tangan TV. Ya. Mapispit siya ba kay murag ba na yangay ko pa. Isang tandog siya. Ang anak ko, kailangan to kaya dali ba? Minum gatas, gagay. Minum gatas. Ano ba biskuit oh? Apa biskuit oh? Ano na ka, gatas lang. Ano dito? Dito, minum gatas. Ano to gatas dito? Dito. Oo. Isa ni kapidero ni mo. Iwan. Nagdawat na ka. Oh. Ilan po ni mong buwan? Pagkuhan ko na kadawat. Sa pilaman. Pagpay, matato ko po siya. Karoon daw. January, magkuhan na daw. Mag 1,000 ang buwan. 1,000. Oh. Kada man Diyan na sa ICS? Dili ko, senior. ICS. Ay, wala pa. Ano wala man? Nada ito sa senior. Eh, member ka ICS ba? Ay, wala ko nang panag. Pali ka member sa ICS? Di man kadawat sa senior. Nakay Eh, bahala ko ka senior. Basta na kay ICS. wala. Dili kay ka na, wala ka nagbayad. Baka mapamembro? Ano, kusdag tuwad? Ako na magtuwad. Ako na. Ora ng senior. Salinggan ko na. Oo. Senior Ano na na? magkamaka. No, kulang ng senior. 500 ang bulan. 1,000 man daw ang bulan. 1,000 na. Kasi taga-bulan inasa. Dili, natulong ang buwan. Lolo ka buwan pa. Ano ba biskuit oh? Kau na niyo. Last. Wala na. Last. Na, surok man duwa ka pa. O, duwa ka pa. Tulo, mapilan ako. Oh, kasi na. Pero kaya po sa iya ha? Ako jud. Ay, tarong pamahaw kay. Itong gamay, no? Asa mo na maitingan? Segment. Ayan na ma'am.
lang, sige lang. Ah. Dia lang. Wah. Kenapa gitu? Ya. Balin dia, balin. Lingkod. December 24, hinahinay lang tag-inom. Nagmay lang ha. Matanggal eh. Mas padas bikas. Sabi tao sa party. Muli na lang ang uban god. Kapatid mo ang uta. Sabay kang gawa na lang pa. Piling sa Christmas light. Ya, lingkod lang dia. Nakuntis mo na. Siya mong kuwan ba? Ay, gusto. Siya pinakagwapong kuwan. Christmas lights. Pero ganyan yung gibuhat, nagbuhat ang palasyo. Sa may nagbuhatan ng gobyerno. Oh, sa city gina. Yung building gina. Ya, ida lang. Ya. Ida. Nah. Tanda siya. Close ta, close. Close ta. Anak benar tidak aku tandai nak. Job ni ah, tandai. Puyo lang. Puyo lang. Nabigla po eh. Naughan ba? Namun punas. Puyo lang. Ayo, anak kamu tuh taat. Oh, ya. Atras. Atras di perlu kita, di kamu kita. Oh, kita naong tinggi. Ya, tindog. Nah, tingting, anak kamu tanah. Nah, oh. Oh. Nah, kita anggis mo mama. Ye. Ako na parang ni YouTube. Kita din na sa iyang mama dito. Ye. Ano ka ba nung mama na ano? Iya.
Ina mama, ina to mama. Mama, sige, sige, mama. Mama. Sige. Mama. Ya, ngiti, mama. Mama, hey. Mama. Ina happy ma. Sige, sige, sige. Oh, tumba ka. Ayaw. Ibilin mo tanamo ni. Isod mo rin ibilin ni. Maso kaya yung ibilin. Hindi ko kumanta. Mama na, nagkauran ng tiyahan. Nag-asara ng among lagyo ng gatuan. Masol. Nya, ako na rin muli. Sige. Ako na kasuyog mo. Takbaw. Oh, diyan naman may grand mall. Dito mo sa Gmall. Maghinay siya Dito yung Gmall. Oh, Gmall. No? Dito, pumiro, hadlo ko sa elevator. Pagkana, dugay ako pasakay. Balik-balik. Soro niya man gutomon man na may makaon skillet. Balik-balik. Suroy na siya. Gutom man mamalit na po. Balik siya, sakay-sakay. Pulaan ko. Mekay. Nagkanaog yung trabaho ng elevator. Oh, ay lang, pagkapil ha. Ano na? Ha? Ay lang, pagkapil. Apil po paghilot. Kailangan itong isda oh. Mama. Pero magtulog sigod. Mama. Mama. Happy. Sige, taas ka mo. Yan, kita ka mama ni mo dito. Mama. Happy. Ha? Ha? Kindi? Oo nga, kindi. Kanang kurog dahil ng kurang. Isa may kaya. Ano sa mga kindi mo ha? Likap. Hindi na kurang bawal. Ang mga kindi rin ha? Kurang meeting. Ano sa mga kindi mo ha? Bawal sa kurang. Ini. Asa? Bawal ko na meeting. Kini. Kini. Yung gabi yan, yung nilin ko, bawal na gano'n. Pila rin sila eh. Ako na, gasing ko. Brasin ko na. Baka na, piso na na. Happy sa Ito, mo mga date-date. Ha? Siguro mga date-date. Kami? Yung ano mga official, no? Lamig man. Lah. Hindi mo lagot kung dyan ay Okay, mga lum. date-date, mga bugodo, na may mga tais, piging, iro, Luman. Oo, na, hindi niya tama na. nilin, pagkanan. Dili siya kabuhi. Ano lang yun? Puro yun. Ano naman mo? Membro di pa kinalaman. Uy. Ito paglingkod, no? Kini pa rin sa glasa? Dahil, pre? Dahil na, tamis na. Pare, malit na mo. Tanda dukan. Ano doon ganino kayo? Pwede. Yan, tamis na. Membro pa kanino. Wala, pwede. dagko. Okay, tamis. Kurang-kurang di anak na. Bawal.